aprubado na sa ikatulo gulahing pagbasa sa Kamara ang House Bill 10325 nga gisumite ni 3rd District Representative Jose Pingping Tihada. Tumong niini nga pagahimong tertiary level regional hospital ang Cotabato Provincial Hospital nga nakabase sa Amas Kirapawan City ug tawagon na kining North Cotabato Regional Hospital. Lakip usab sa tumong sa maong lakang nga madugangan ang pondo sa ospital aron mahatagan og mas maayong kalidad nga serbisyo sa panglawas ang tanang katawhan sa probinsya sa North Cotabato. Kalipay usab ang gibati ni Governor Nancy Katamco human nabalita ang aprobado na kini sa Kamara ug matud pa nga tungod niini mas daghan pang Cotabateño sa mahatagan og di kalidad nga serbisyong medikal. Sa pagkakaroon, aksyon na lang sa Senado og perma ni Presidente Rodrigo Duterte ang kinahanglan aron mamahimo na kining hingpit nga balaod. Gikan sa probinsya sa North Cotabato, kini sa Ronda Patrol 25, Renel Baro Perfas para sa Ronda News.